Adlaw sa tanan mga igsoon, niaday ko karon aron nga akong i-share kaninyo ang karanasan sa akong kinabuhi nga 3 times ko naglabang sa kamatayon sa akong kinabuhi. Una, talumos ko sa sapa. Ikaduha, natagak ko sa tuog. Ug ang ikatulo, nasakit ko bukog ug panit na lang. Ug igsuon sugdon ako sa permiro ang kasaysayan sa akong kinabuhi igsoon. Sa nag-edad pa ako, ato mga 6 anyos ko, sa Rosario, Agusan del Sur, naay gitawag ditog sapa nga gitawag og Sulibaw. At bang sa elementary nga akong giskulahan kaniadto. Dito sa sapa, nanglaba ang akong inahan, iuban ko. Ug akong igsuon, naguban. Kanya kay kinilaging naaputay pagkabadlungon, nagtuo ko nga katong tubig nga giambak-ambakan sa mga bata nga master na manglangoy. Ako nga di kabalo mo langoy, nagtuo ko mabaw ra to. Moto nga naanod ko, nagpaanod-anod ko. Ug na dito sa ilang giambak-ambakan nga perti man dayong lawma. Kabalo mo mga igsuon nga ang nahitabo sa ako tungod kay nakita naman ako nga lawom na kaayo ug naan ako sa ilawom sa tubig. Nagbaktas ko sa ilawom sa tubig gikan sa pinakalawom ngadto sa padulong sa ibabaw. Kay nakita magud nako nga ang ibabaw sa tubig, ababaw ni atong buhangin nga akong gisakaan is nakita nako nga kuan siya kanang padung siya sa ibabaw. Mo to nga nagbaktas ko pero daghan na kaayo na inom na ko ang tubig. Nagtuo ko atong mamatay na ko og nagtuo ko nga ang akong inahan wala masayod kung naunsa ko kay dito man ko naanod sa pinakalalom nya sa dihang gihunahuna nako nga makakawas ko sa tubig, kumutungas ko ni atong buhangin padung sa ibabaw. Nagbaktas ko igsuon hantod nga kaabot ko dito sa ibabaw sa buhangin. Dito ko nakaginhawa og igsuon ug daghan na kaayong tubig akong nainom. Luya na kay ko pero dunay rason nganong gitagaan pa kog chance sa Ginoo. Mo toy una nga natabo sa akong kinabuhi na hapit ko namatay pero gitagaan pa kog chance. Ikaduha sa paglatas sa kamatayon sa akong kinabuhi mao katong namuhag big putyukan kami duha ni Nung Roy. Ang tawag na ko kaniya adto ni atong higayon na ay pastor. Sa diyang nagbuhag mi dito sa unahan sa Lumar, dunay tuog nga among gipuhag dito. Nga habog nga tuog, dako siya nga punuan. Dunay upat ka balay sa putyukan ug tag isa ka dupa ug kapindupa ang balayan sa putyukan ini. Unya, ang pirmirong nisaka niini si Nung Roy o kato si Nung Roy Apostol. Pagsaka niya, usa wala pa siya ni saka, nitugpahan og alibangbang ang iyang abaga. Ug natingala mi ngano man ang alibangbang nga tugpas pikas baga. Paguman mulupad, mutugpas na pugtugpa na pud sa pikas sa baga. Unya, wala lang namo to gibali-bali. Unya, nisaka siya. Pag abot niya sa ibabaw sa primerong sanga, wala siya, nalibog siya ug wala siya na sayod kung unsaon niya pang seatbelt. Na mental block siya sa iyang hunahuna. Unya, kay wala man siya kasayod ug naglisod magid siya, nibaba siya. Igsoon. Nya maniana tungod kay kursunada maligi ko kaayo nga makabalo sa climax ug pirmiro paputo na kong gamit sa climax. Ako ni puli og saka sa iya. Ingon ko nga nung wala man ka nakakuan akong tisingan kay basin ug makayan ako si babaw. Motong ningon siya nga hala sige. Motong gitisingan ako igsoon kay kursunada lay ko mo gamit sa climax. First time nako nga paggamit sa climax niya itong higayuna. Pagsaka na nako og sugod walay problema. So mao gyapon to gitugpahan gyapon kog alibangbang. Pagsaka na nako dito sa primerong sanga, ambis mag since built na unta na ako sa sanga, nang lupad og kalit ang putyukan. Ang upat ka balay sa putyukan nang lupad. Halos naghurot sila, nagitom ko kaayo. Itom na kaayo ang akong mga
akong lawas. Unya ang akong namo pagtan-aw nako napaong pagyud. Pagsindi nako sa akong namo igsuon. Pagsindi nako kay wala man nang magid ni siga ang namo. Sa sige na kong sindi tungod kay tapukan sa putyukan niya pagka na kay putyukan sa kuha wala na magid siya ni siga. Motong murag naratol ko igsuon ang ako daing built nga akong gihukot diri sa akong hawak. Wala day kay nahugot. Moto nga kay wala man kay nahugot. Gihinay-hinay siya bad-bad. Human ni ana ni kalit ko og slide ni sagitsit ko gikan sa pirmirong sanga ngadto sa hapit na kumiabot sa gamot sa tuog. Imagine igsuon kanang tuog kanang gitawag og rostri nga kahoy. Ang sanga ni ana tuora sa pinakaibabaw walay sanga na sa ubos ug sa tunga-tunga. Ingana kahabog ang gitagakan nako gikan sa pirmirong sanga ngadto sa ubos nga sanga igsuon. Unya human ni ana niago ko dito sa ubos sa dapit na sa gamot nangay kong tabang ingon sinungroy unsaon ako pagtabang sa imo nga nama ka sa layo pa man ka sa kuha paningkamot diha nangapaong na akong pananaw nito higayon na igsuon ug kakuya po nako og nagtuo ko adto nga mamatay ko tungod kay luya na kaay ko og halos mahutdan ako sa gininhawa. Daghan pag mga gasgas mga samad ang akong dughan tiyan kamot ug tiil tungod kay sa gitsit sa tuog nga perting kusuga gikan sa ibabaw sa sanga ngadto sa gamot dapit na sa tuog. Unya naka survive lang gyapon ko atong igsuon kay naning kamot ko kay ginahuna nako nga ang akong asawa nito higayon na buntis sa akong kamugulangang anak. Og nakahuna-huna ko nga kung dili ko maning kamot ani luoy ang akong anak. Moto naning kamot ko igsuon ko hantod nga naug ko o nasikad nako ang belt og nihigda na lang ko sa pag-abot na ko sa ubos nihigda ko o hapit ko na ko yapan tungod kay sa kainit sa grabe na kong paak hapit sa kalibo ka paak ang nipaak sa kuha nga putyukan sa akong lawas kay nawalis man ang akong robot nga akong gisuot ang jacket nawalis ang akong mask nawalis ikatulo nga higayon nga nagsagubang ko sa kamatayon sa akong kinabuhi. Itong naanak ko'y wala pa dahil ang akong ikaduhang anak ato buntis pa sa akong asawa tungod lagi kay ang nibalik ko ubisyo nagbuhat kahilayan nasakit ko igsuon o tungod pod kay kanang sauna mamasayro ko o motor na single mag-inom ko og kubra kaupat sa usa ka adlaw or kalima sa isa ka adlaw buntag udto hapon gabi kay usahay mamasayro man ko gabi kay tungod kay na mga pakyaw-pakyaw mamuhag og adlaw mamasayro gabi double time kibali ang akong pagpaningkamot abot sa akong higayon maigsuon nga nag-ihi kog sa dugo o ang akong baga naputos sa plima o naigo kog pneumonia nya nakaingon ang akong asawa nga magpa-check up ko sa doktor. Moto nagpa-check up ko og nakita sa ako ang lawas sa akong baga nga naigo ko sa pneumonia og na damage pagid ang akong kidney. Kabalo mo mong igsuon ni atong higayon na bukbog panit na lang ko. Nagtuo ko wala na ko'y pag-asa. Nakaingon ko sa akong kagalingon nga diri ra man siguro ko taman Ginoo. Pero nagampo ko sa hilom mo igsuon. Ingon ko nga Ginoo, kung mahimo taga ikog chance nga mabuhi pa ko. Kay gusto pa nako nga serbisyuhan ang akong pamilya. Kay na naman ang akong ikaduhang anak ato nga si Aliyah. Ingon ko nga gusto pa nako serbisyuhan ang akong pamilya. O gusto pa nako Ginoo nga makabuhay pa kong maayo diha sa mga tubangan. Nagunahuna ko niya ito higayon na igsuon nga mubalik ko sa pagpangalagad sa Ginoo. Gusto ko nga makabuhat pa kong maayo sa tubangan diha sa Ginoo. Ito higayon na may igsuon ay magwawali nga nakaabot diri sa moa nga taga Davao nga si Geraldi Mag-Usara. Giwalihan ko niya about sa kamatuoran nga ang kaluwasan is ihatag na sa Ginoo sa imo ug dili na niya bawion sa imong kinabuhi. Ingnan ko niya nga
balik sa Ginoo kay gigugma ka sa Ginoo. Matud pa sa Isayas 1:18, bisan unsa ka pula o ka itom ang imong sala, paputiun kini sama sa nibig. Kung dito ko naka-realize sigsoon nga kung nakasala man ko sa Ginoo, kinahanglan lang daay ko nga mga ipasaylo kaniya ug andam ko madawaton niya. Dito maigsuon nagsugod ko nga nibalik ko maigsuon diya sa kiliran sa Ginoo. Ug naginahinay ug recover ang akong lawas. Iabot sa panahon sa akong kinabuhi nga pupunit na lang ko ang akong shirt pan kung magulitan sa akong anak, makahubo na itawag igsuon. Tungod kay pupunit na lang ko, niwang na ko kaayo. Pero dagay ko ng Ginoo kay bisan tuod ug ingato nga time na naakoy sakit, itagaan pa ko niya chance para mabuhi sa ikatulong higayon. Una, sa pagkalumos nako sa bata pa ko. Ikaduha, sa pagkatagak nako sa tuog gikan sa primerong sanga ngadto sa hapit nako abot sa Gabon. Ikatulo, kadtong pagkasakit nako nga bukog ug panit na lang ko, nga nadamage sang akong kidney o naigo og pneumonia nga grabe. Mulakaw lang ko og duha ka dupa, di na ko halos kaginawa. Igsuon, dunay purpose ang usag-usa kanato ngano itagaan patag chance sa Ginoo nga mabuhi. Buot niya nga makabuhat patag maayo diya sa iyang atubangan ug sa atong isig ka tawo. Busa mga igsuon, dili ulahi ang tanan samtang buhi patang tao. Maningkamo ta nga mobuhat og maayo, makapalipay ta sa atong isig ka tawo, labi na malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Matud pa sa episode 289 kay pinaagi sa pagtuon na luwas ka mo tungod sa grasya sa Dios. Dili ka na inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo nini, sanglit dili kini bunga sa inyong maningkamot. Si Kristo ang naghago ang tabaluwas maiso. Wala na to hagui ang atong kaluwasan. Kay kung haguan na to ang atong kaluwasan igsuon, makapanghambog ta niini. Makaingon ta nga maayo kung tao mong naluwas ko. Nanghatag ko sa akong isig ka tao mong naluwas ko. Nagsimba ko kanunay mong naluwas ko. Nagbasa kong Bible, muwali ko mong naluwas ko. Dili pwede na to ikapanghambog ang atong pinuhatan igsuon. Ang dapat natong ihinambog ang gibuhat ni Kristo sa atong kinabuhi. Ay dunay purpose nga nung buhi patakaron. Nga dunay purpose nga nung sa tanan nga trahedya nga nahitabo sa atong kinabuhi. Kitagaan patag chance sa Ginoo nga mabuhi pata. No? Matud po diya sa episode 2, mga binuhat kamo sa Dios. Binuhat kamo diya kang Kristo Jesus aron magbuhat kamo maayo nga mo iyang tumong tuyo alang kanimo. Wala ta luwasa sa Ginoo, wala namatay si Kristo sa cross tungod ug alang sa dihang mudawat ta magpadayon ta sa pagpakasala. Giluwas ta sa Ginoo para mubuhat tag maayo nga mo iyang tumong tuyo sa pagluwas kanato. Ang gusto sa Dios na mutuo ta sa Amahan nga nagpadala sa anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Mutuo siyang gibuhat dito sa ibabaw sa cross nga namatay siya tungod sa atong mga sala ug maghinulsol sa atong mga sala ug dawaton nato ingon nga manluwas sa atong kinabuhi si Ginoong Hesukristo. Ang bunga ni ana, mailhan nimo maisuon kung ikaw giluwas na sa Ginoo, kung naa na kanimo ang grasya sa Dios nga mao ang kaluwasan, kung duna na ikabug-uhan ang imong kinabuhi ug ang akong kinabuhi. Kung kaniadto kawatan ka karon dili na ka mangawan. Kung kaniadto bisyoso ka karon dili na ka magbisyo. Kung kaniadto babaero, palakiro ka karon pag-uhon na nimo ang imong kinabuhi. Dunay changes ang imong kinabuhi mga igsoon. Munay tinuod nga bunga sa kaluwasan nga nakita sa imong kinabuhi. Kay matud pa diha sa Santiago 2:17, ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung walay mga buhat. Ang pagtuo maisuon magsunod ang mga maayong buhat. Kinahanglan nimong kinahanglan nga ang imong pagtuo mamunga kinig mga maayong buhat sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Salamat maigsuon sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo ug sa pagpamati sa akong tulo ka times sa pagdungaw sa kamatayon sa akong kinabuhi. Naot nga mahimo kining inspirasyon sa uban kay dunay purpose ang Ginoo anong buhi patahan karon. Ipanalanginan ta sa Ginoo aron mahimo putang panalangin sa uban, aron mahimo putang saksi sa uban sa kamatuoran
ug mahimo tang saksi sa uban sa kamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi ug sa inyong kinabuhi. Ang Ginoo mga Hantod sa sunod higayon mga igsoon, ang Ginoo mga panalangin sa atong tanan. Salamat.